Hello, good morning mga igsoon. Naata karon sa akong koi pond. Lingaw ba no? So amo lang ako na lang ning gitanaw ba. Sa diyan nagtanaw kung nini mga igsoon na ning comes out nga mensahe sa akong hunahuna ba no? Nga angay na tujuta ning taknas kabuntagon din related sa daning isda no? Nakitaan nyo ni mga igsoon, bato na lang naon habilin kay iya man gikaon ang mga dahon, ang mga sagbot ni namo ni tanom ba, kaon lang gamot. Namatay, so bato na lang nagtungsuong sila diri. Once again, good morning. Ning katnas kabuntagon igsoon, magisguta may tungod aning isda no. Sama sa akong gi-share atong taon na lang ako gi-share murag last week na ako gi-share mga igsoon about aning atubang ko ani ba. And then akong mas palauman pagjudugayo no kaning isda ba about it. But before that, I just want to invite once again everyone to subscribe my channel Kristohanong Mabungahon. Thank you sa mga subscribers din. Pwede sa mga maka-follow sa akong page Kristohanong Mabungahon tad. No? This is for the glory of God. No? So let's continue, let's proceed. So Jesus Christ mga igsoon, once again ingon siya sa iyang pulo nga. Ningon si Jesus Christ mga igsoon nga. Follow me and I will make you fishers of men, no? Siya. Sunod na ko og himuon ko kamong mangingisda og tao no. So meaning mga igsoon kaning isda usa siya kasambingay sa kalag no. Mabitong ganahan sa gumagbuhi ani. And then ning nas kabunta ko na ako i-share mga igsoon of mga or strategy lang ba usa na kagamay strategy og simple strategy mga igsoon on how to make disciples kay gitawag man gud ta sa Ginoo to make disciples no. Mao na gusto sa Ginoo just kay ni balik na nasa langit mga igsoon din ang iyang gibuhat sa una nga nag-make disciples siya na sige siya gwali gusto siya nga kita ang mo continue no. So kaning once again kaning isda is sambingay siya sa kalag na rin nagpaduol na nako no. Now ako mo tagaan og usa ka tips mga igsoon strategy on how to make disciples nga medyo effective siya ba no. Para na ako mga igsoon mao ni example kalag hintay ni no ang usa sa kalag ni siya nya example imong i-reach out ni kay kalag ni imong dakpon imong kwaon gusto ka nga imo siyang kwaon imong dalhon sa tiilan sa Ginoo ngani ni siya Mengson kung ako ni siyang dakpon mudaga ni siya ako ni siyang kaliton og dakpop mudaga ni siya no. And then kung ako ni siyang hinahinayon ni ako nga nanaon mga igsoon no hello ako example hello ako ni siya nga nanaon mga igsoon manuol ni sila no sa gentle way tanawa ako ni siya nga nanaon dakpo ni na gentle way muduol ni sa kong kamot magpaikap-ikap ni siya no. So ingani sa ni Megson strategy ni Megson usa sa pamaagi nga how to make disciples. The moment nga mo reach out kag kalag mga igsoon na kay tao nga gusto nimo i-disciple ayaw atakiha pareha ni kalag ni imo ni siyang dakpon largo mudaga ni ayaw atakiha siya and then approach him or her in a gentle way kanang unas tanan imo siyang amiguhon no. Nang way daghang uban nga mga nagwali karon nagsangyaw grabe manangyaw sakit kay ba murag bumbahan na dito ba birahan nila dito saon pagkabi ka na unsaon na pagtuo nimo in the first place imo namang giburakan no imong himuna na magson imong ipakita ang gugma imong i-show nila ang gugma nimo imong ipakita sa imong kinaiya ang kinaiya ni Kristo no. So we must approach them in a gentle way no. Pareha ni akong giingon mga igso no. Dili na lang ko ni kalitog dakop ako ni siyang hinaynayon ang mura bitaw gananaon mo dali come on dol no manuol ni sila mga igsoon muhikap ni sa akong kamot no imo na silang hinaynayon so sama sa kalag mga igsoon ayaw bigla ayaw ingna nga ay ikaw mga dakotan jud mo kana so ari mo na nga na sayop na hinahinayon ba brad ano ba sister ana bitaw ka ng gentle way unya ipakita nimo ang gugma sa Ginoo nga naa nimo and then kana bitawng amiguha sila no. And that way mas dali ka tuuhan nila nya that way maminaw sila nimo that way pwede nimo ug kaya nimo siya madala sa tiilan sa Ginoo no. Dili nimo biglaon mao hinungdan mga igsoon nga daghan karon nagwali na nangyaw nga way agi sige lagyaw way agi kay mura magang ilang approach the way sila mo preach or the way sila manangyaw laki bitaw mura siya sakit-sakit ba murag laki maayo manang murag way kaalam ba no. Mo na hinungdan nga makita inog away makitag debate makitag tinigbasay ang uban gipamusil ang uban gipuspusan gibunalan nga naman atake nila no. Mao na gingon mga igsoon maayo man sige tagwali but kinahanglan pod nga atong pagwali inubanan sa kaalam no. So maayo mga igsoon ato ni silang i-approach in a gentle way no. Kung ako ning larguhon og dakop pak di ni madakpan managa ni ngana sa mga kalagon imo siya atakihon di na mo tuo nimo no. Kinahanglan nga gentle ipakita na to nga pinagi sa
gugma no. We're going to approach them in a gentle way nga imo siya nga miguhon, ipakita imong kaayo ang the fruit of the Holy Spirit ba, ang bunga sa Blang Espiritu nga mga pagdugma kaayo, kalipay, kalinaw. Ana bitaw nga peaceful ba, pakidait nga pamagi ba dili nimo kamo sige mbug nga na simba nga tayop na no. Tayop na. Kung dili imong ipakita ang gugma mga igsoon, ang buha siya na ba nya share siya sa kaayo sa Ginoo nga grabe ang Ginoo ka maayo nga usa imong ginabuhi nga ngani no, but tagaan sa paglaom sa Ginoo ana bitaw. So nga nga approach mga igsoon, hinay ba no, hinay. And then para ni hinahinayon ako na sila muduol ni maana din ako, pero ako yung kalitan akong biglaon ba katihon managan tingala sa mga igsoon isa ka strategy nga akong gi-share ninyo para ang saon nga mahimo tang effective bitaw nga mo disciple efektibo atong ipakita ato silang i-approach in a gentle way pinagi sa gugma, ipatibabaw na tong gugma, dili ta mo judge no, mo judge, but ipakita na tong gugma sa Ginoo, and then ang karakter kinaya sa Ginoo atong ipakita nila, and that way ma-bless sila, mapanalanginan, mutuo na nato yeah. Mauban na nato ng mga lagad sa Ginoo. Mao ni akong gi-share niyo may kun kay mausad ni akong dimo usual no, murag amigo nako ana bitaw, and then mutuo na sila nimo, and then sayon ra ang pagdala nila sa tila ni sa Ginoo. Amen. May son to God be the glory no. God bless, God bless.